Tara mga bata, ato pagatunan karon ang mga grano sa mga butang. Ay, kabalo ko! Ang panakton, humok! Oo, humok! Ang sponge! Ay, gansangon ang sponge! Tama ba po? Ay, kabalo ko ang samin, Hamis! Hamis, diba? Ay, yes! Ay, ako na sad! Ay, ang teddy bear! Ay, kabalo ko humok ang teddy bear! Humok ba? Yay! Martilyo! Paano ko sa martilyo? Gahi! Gayang martilyo! Ang ulan! Humok kayo ang ulan! Naming matulog! Ay, kalami mo na, uy! Kamatis! Ay, ang kamatis! Hamis! Hamis ang kamatis! Ay, pinya! Pinya! Akadyo ko sa pinya! Sa panig sa pinya! Gansangon! Ay, kabalo ko! Ang bato! Gahi! Yes! Ang rubber mat! Ay, gansangon! Oo! Ay, ang Julen! Ay, Hamis ang Julen, ha? Oo, Hamis! Ay, niya ang balas. Kung man ang balas. Ay, kabalo ko. Gansangon. Dapat yung bandang sangon! Ang liha! Sandpaper! Oh, gansangon! Yay! Good job! Very good! Pakpak!